Nagdialog ang Department of Social Welfare and Development o LGUs kabahin sa implementasyon sa Pantawid Pamilya Pilipino Program o For Peace. Mga isyong giatubang sa programa og tabang alang sa mga migradwar o miiksit na ninigisgutan. Ano ang live report ni Nico Serino. Nick! Yaslan, atol sa dialogue naghimo karon adlaw na ngayog abag ang DSWD sa mga LGUs aron masuportaan kining mga 4-piece beneficiaries bisan kun nakagraduate na sila sa maong programa. Update sa implementasyon sa 4-piece ang gipadangat sa DSWD ngadto sa mga mayor sa mga syudad ug kalungsuran ingon man mga local social welfare officers. Dinhi sa Sugbo, dunay 178,000 household beneficiaries sa maong programa nga regular nga nagdawatan og kwarta basta lang natuman ang mga lagda. Target sa ahensya nga karong tuiga makapag-graduate na og 57,000 households nga mapabutang sa level 3 o self-sufficient status. Buot pasabot, kaya na nga makabarog sa kaugalingon maong ipa-exit na sa programa. Ubo sa balaod, 7 ka tuig ang maximum nga gidugayon sa usa ka pamilyahan nga magdawatan sa ayuda sa 4-piece. Apan aminado ang DSWD, posible nga bisan naarang-arang na unta, mubalik ang usa ka pamilyahan sa grabing kalisod. Disaster. Okay. Ikaduha na ay crisis sa pamilya, either namatay ang family head or any income generating individual sa pamilya nila or naghiwalay ang pamilya. So posibleng mubalik sila sa pagiging pobre gyud kaayo. Niawhag ang DSWD sa mga LGUs muabag sa mga beneficiaries, labi na ang mga nakagraduate na sa aftercare ug support programs. LGUs nga naghatag og initial capital para sa mga nag-graduate. Nya nayuban nga naghatag og mga access, referral para sa ubang ahensya o private agencies man para sila matabangan. Misanong hinuon ni ini ang mga LGUs og misaad nga motabang. Pag graduation dati ipanghatag sa niya worth 600,000 mga bugas. And on top of this, the city government, we allocated 3 million para sa livelihood. Ikinanglan sa gyud nga matagaan sad sila, sustainable ang ilang para dili sila mo slide down to poverty again. Kung dunay mo graduate sa 4-piece, pulihan na sab kini og bag-ong isulod sa programa matod sa DSWD. Usasab sa nahisgutan, gihimo sa ubang 4-piece beneficiaries nga muprenda sa ilang ATMs nga gikonsidera nga offense matod sa DSWD. Ang ubang LGUs dunay lakang nga gihimo niini sama sa pagpapasar og ordinansa nga gidili kini og pagpamulta sa mga malapason. Atol sa mong kalihukan lang gi-highlight sab kini mga success stories sa 4-piece 16 ka tuig sukad kini maumol sama sa poverty reduction ug pagtabang gyud aron molambo ang estado sa usa ka pamilya. Lakip sig highlight kaganiha kini pipila ka mga 4-piece beneficiaries nga malampuson sa ilang edukasyon pinaagi sa ayuda nga nadawat mitapos sa ilang pag-eskwela ug gani ang uban nahimong mga board top notchers. Alan? Okay na, salamat Nico Serino.